Agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palumpusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Noan niya timbagak, masapul atong balam. Mawatam, ha, Ingrid? Awan matibili nyo ajak tinungpan, mamang. Oray na po yata nakanagaramid iti assignment iti rabi Nasa apaaklata nagriing tapno agluto akiti pamigatan tayo. Inrapin ko pa iti nagdalos kan nagsibog ka dagiti masetas. Nita, nagadaon nga imbagam. Nalalaing kapain asumaungam siyak. Apay, masapula sa gasaam dagiti trinabahom, ha? Agreklamo ka, ha? Saan, mamang? Nasakit tinakamaw. Saan nasakit tinakam kung magtrabaho, mamang? Nasayaat no kasta. Sa paam ti agring bigat, taglaba ka kadagiti muringyukin ni Leonard. Payasak lang, mamang. Ni Manong Leonard. Nita, kunak manusan ka nga agreklabaw. Si kalang ti kasarsarita, mawatam, Sige, mamang. Mapanak nga ro din iti klase ni malatawak. Ni amot at sakla ti bapaunan ni mamang. Yakmat mabalin ti agreklamo. Iswasan ka lumuklok mag, Ingrid. Mapuypuyatan ka lang arudan. Mabanog ka pa, ngagtagibalay. Awan mo't sa bali ang mga ramit iti dayta. Agtrabaho ni mamang. Ako nga, nadyak agtungpal. Ang mga nutungpaan kan pungutan da kapay nga ta. Idi ubay nga, talagaan na karon. May mbag ta may yulong pa iti agada. Masapula jak baybay anti panagadal ko. Kaya't ko ti makaturpos, Nelly. Day talaunay ti dayawag kan ka. Masirib ka. Adda ara paap ko. Pakay surwak ti kinaungot dagiti dadakkel ko. Mala, panawan ka nga raw dan, ha? Mangrugin ti klasik. Sumurot kantoy jay balayin ton malam. Tapakanan ka iti naimas tapno lumukmag ka. Pasensya kan. Masapol nga agawid ak adagos ijay balay. Agluto kan agdalusak pa'y ngamin. Ingrid, di mo ka din nangagti pa ng pukaw ko ken ka. Binanugnak pa ang pukaw ken ka. Apay, Manong Leonard. Kanayon kayo ang makitkita ng agsarasarita ken ni Nelly. Tumboy samet. At da relasyon nyo niya. Ala, agayam kami lang kinineli. Kat no tumboy day jay. Uray tumboy. Nasingpot ni Nelly, saan aman ang gundaway. Muntoy man nga ron tita dumabalon mo. No di mo kaya't nga ipulong ka kada papangken mamang mo. Ibagat nga adda darling mo atumboy. Uray pulong na. Saan matapod no dayta? Tayo daw hatakin ka. Itad mo no di mo kaya't masaktan. Alaman laangan. Dayto ti 50. Kasta Hey! Libro ka da notebook lati sang sangom si Ingrid. Nakaluto ka din? Ha? Uwan papang. Iso nga agar arami iti assignment ko. Madamdama ka nung pa yamang rabi tayo. Taagi na napay ni mamang. Nita, naglaing ka na lalaki. Nabartak ka manan. Kat? Ay, mangtad ka man kit da iti kwartam. Nabartek kayin papang. Saan kayo narumuar? Aguli magkaman ang grade. Saan ka makibibiyang? Hoy, si Kadando Ah? Saan ka ngay kano pagbisyong matlaang? Kasta gaya ma.
Mangdadgawan no saan? Tinumpanak, awanan kay tibain. Aguray ka man na bagkungan kalangan! Day talagbisbisyo ti amom dando. Siya ti kakaasing agkasgastos ka nagiti masapol diti balay. Naumakon! Kat, anyati kayat mo asawan iti dayta, Tina. Karkaritan nak. Papang, mamang, isarding niyo kumantag sinsin nung bat. Nabaltak kayo man ngaminin, papang. Kasano adi na bartag kat naabak ini pagsugalan. San ka man amakibiyang si ka Ingrid? Anak kalaan. Papang, Ay, Ingrid, dahito iti balon mo. Ni papang mo ti pagdawata may ti matrikulam. Nawan ti maitid na, sumardeng kan nga gadal. Tungpaan kan tupay tang... Ay, si kamata babae. Anya ti pagsangitam? Kakiti na gadal. San mo tultuladan da ito inaman natangset? Ay! Sana kumana tagsait, no sana nagapugan ka dandaw. Alangan na pa irurumunak latangan ka. No siya ti mapagsurog mo. Ay, panawan kayo nga gaba. saan kayo kumapumanaw, mamang? Ikakidagis ko ilan. Sana na kami kinipapang mo ti problemaam. Ingka na! Apay ngagsangsangit ka, Ingrid. Madadaan lang ti kinapintas mo. Adto'y ti panyo. Pangpunas mo itiluam. Agyaman ak, Nelly. Anyamat gaminin dagiti dadakal ko. Binagbigat na tinagapa. Anyaya ti problema da. Ni papang man ngamin. Di talang bisbiso ti amuna. Kasano di makaungot ni mamang. Naabag man ti sugal. Sa nabartek pa ilang. Iso ako na ni mamang kay ni papang. Di pagdawatak tulagan, di pagmatrikula. Awan may tad na pang matrikulam. Sumardang kan nga gadal. Dak kaya ti sumardang nga gadal. Lita, ad-dalakat nga roda na agsangit ka. Ni Manong mo, Leonard. Madam Ama kikin-kinabil. Oh my God, Nelly. Anya ti planom. Mapan ka ganawa. Mga numayram-raman kalaang. Salbag ka talaga. Mangibabain ka! Papang, pwede na nugdak. Si kati awan babain na. Sakit din nga amam ti karkaritan. Papang, saan? Apahayaan niya, di ba pasamak dito? Ni papang mamang, dinanugnak. Kasano adi kadanugan? Kat mangibabain ka langgong? Gapo iti pan nakikabil mo ija eskwelaan nyo. Saan kan amakastrak? Kat, kinabil mo matay. Kagurgura kayo ihinarami nyo kanya papang. No nasaya at kayo ko mga ama, saan kumakasto tinagtungpalak? Manong Leonard. Maminsan pa yasong batan na. Bulbulwan ka langgong. Sakti makalaban mo no aramidam day tatando. Isakit mo nga minday ta lalaki. No di mo kaya't amapatay kas ka. Pumanaw kan. Wen! Panawak! Pumanawak! Nga magsubliak tumatlang! Manong Leonard. Sikti pagpakasi. Saan ka pumanaw? Nauma akong dito'y balay. Nariribok. Pagpadamot na papangkan mamang asaan na nasaya at anagan. Saan mo kumasawan na ita? Kurayan niya pa'y tikinatao na itinadakal ta. Saan ta kumana anak? No saan aga po katakuha na? Basta, pumanawak. Subliak to ni papang. Saan nga agnanayon ang makabail na dyan kay? Saan na nasaya ati ang ipagtamanong? Naglalo kini papang.
Ramam ko badag itinadakil ta. No kaya't mga paot tibiyag mo. Say-saya at pa'y amataya ko na. Awanin to sir bitibiyag ko. Saan mo kumasawad na ito, Manong Leonard? Sumardeng ka man na sumanaw ka. Ikanak man iti kwartam. Awan ti kwarta. Amok nga ado ti ornong mo. Itad mo, no di mo kaya't asikat ti pagpapasak. Sino kada kayo nga gamatin ang takaw iti kwartak? Ne. Awan ti nalak, mamang. Daka mo tagtakaw. Nasurok ka sa nga 10,000 a pisos dayjay. Si kalaki ti akin arami ti daytoy dandaw. Himpaabak mo iti sugalan niya. Nyamot deta nga ibagbagaman. Pagtatakawan nakgayam, ha? Awanan ka iti baen. Pagtatakawan nakit din. Ni Leonard siguro tinangala iti kwartam. Imalakan ka na yabarong badaw. Ingrid, ni papang mo di pagdawatan mi ti gastos mga gadal. Saan ka na kaya tabiyangan pa'y? Mamang, saan? Paano kayo gaminan, papang? Sa pulan niyo ko ba ni Manong Leonard? Kunak tupay asika. Wala, kaslasaan ka mo tinatumboy. Napimpintas ka pa yan ngam siya. Agtal na ka man, Ingrid. Napimpintas ka lata. No saan ta ko mga gayam, arman ka. Sika talaga. Agtrabaho ka di matito syudad? Adalay may ko ginatang. Agawid akmat lang, inton may isang arabi eh. Naimbag man ta, may ka nagpasyar dito'y parke. Awan nga minti sir ko. So nga imayak nagaliwaksay. Kaadwan na arabiin na makasangpata kita trabaho. Nakanayon ti overtime. Si kagayam ti siguradon. Adulakit din urnong mo, Ingrid. Ado arigat ko, kabayatan ti kaadtak dito'y syudad. 5 atawan ti napalabas. Saak nakaturpos. Manipod pimanaw kay di lugar tayo. Awa nang damag kukan ka. Saan ka kadiya mailiw iti pamilyam? Kumusta kaya man tapapangkan, mamang? Nadon tinagbakatan ni mamang mo. Nga may karigatan na latta ti agtrabaho. Tapno da pagbiagda ka ni papang mo. Nabayagan ang masakit ni Tata Dando. Kunaklakit din na asin ito mauawak. Si Kamat Gayam, Nelly. Pugtong no, sino ti adda iti abay ko? Asino? Ni mamang mo. Adda kita dito'y balayo. Iawat ko kinkwana ti cellphone, tagsarita kayo. Ingrid, kumusta kaya anak ko? Nalabit ang kagulo-gulo nagpaila. Kapo iti narahamid ko ka. Patpatgan kayo unay, mama. Mailiwag unayan ka na kayo. Saan ko manaribok ti panagdan namin kindi papangyo. Nalapit asan ka kumapimanaw. At dantugon daway nga kikita tayo, mama. Kaya't ko, may pagpanakildak ng anak yo. Ingrid, sikak ka di dayta. Palasan ko. Papang, nakakutkutong kayon. Daytoy, tinaganggan ko. Iti pa nagbisyok. Dandanin, ti pa nakaapit ko. Naimbag, ta nakita ka pa'y anak ko. Saan kayo kumagsawiti kasta? Pagasan kayo. Uray maibos ko ti urnong ko. Maimbagan kayo lakit ti.
Adadao. Ayan ka di ni mamang mo. Agihabanak. Tauray si Kalyonan. Nasurutang tidalan mo nga agawin. Nakagapgwapo kan, Manong Leonard. Kasi aglang lang ang abogado. Hindi nagtalawak. Pinampanunot ko dagiti patingman mo kanya kading ko. Kit kasi ti apo. Nakatulpusak matlaan. Anak ko. Maragsa ka na kiti baligyo. Uri saan kami ang nakatulong kinti papangyo. Empang takidi ni Papa. Nalunag tiriknak, mamang. Naroon na idi. Nakita kilangan ni Papang. Naimbang. Tanay na nagsarunuta na gawid, Manong. Paagasan ta ni Papang. Oo, natin ko. Marik may bagan ni Papang. Magsangsangit na yung manan. Makasangit ka po itirag sa kwengkrid. Uray saan kami anasayatan agad-nag. Napintas tinagpanagan yung agkapsa. Mamang, oray ka sa nuti kinauyong yung idi. Nagbati ti panunot ko dagiti balakad yung kanyak. Kahit jak malipatan dagiti ado a sakripisyo. Tapno agbiag kami ngagkapsat. Saan ako nga agsubli jay syudad, Mamang? No jak makasapol iti trabaho titoy. Agnegosyo aklangan. Oray siya ka din ko. Jakon panawag dagiti tadakkel ta. Agyaman naklaunay ka na kayo, anak ko. Mamang.